Kapitan Inteng. Anyat orasan, ngamawan pa'y ni Badong. Ay na, sigurado akabilan nakman ang inton sumangpa. Ay, mabit lang, Badong. Ay na. Hey! Apa nagbayag ka mang lukat itiri daw, ha? Ay, kwa. Unay kan, awan pa'y matmay sa amin utaw. Linukatak adagos diri daw. Marurodak ka! Umunag kan, taag papudo tak iti kapay. Sanan? Badaw. Ada ka di parikot mau. Ikan nagman gide iti 2,000. Ay na, pangalaak nga iti kwartak. Awan mat impadulin mo kanyak. Kan may sa rabiin. Apay, rumwar ka pa ilaan. Anay ikaw. Apay ngagtapis ka nga. Ay. Ikan nagiti kwarta. Winosan, ha? Awan nga ron maitad ka. Amumot nga awan kwartata. Anay ikaw. Anay. Kasta, tuyang, no itad mo kumadagaw. Saan ko mamapasamag te kastagan ka? May sapay abuti ti anak dito, Mare! Ay na, nabartag kayo. Nubigat tumanan Bangtad kan. Sa nabalit bayadan ni Pare Bada. Ikan na kami, wino, kaya't mo nga gulo aklangin dito. Ay, day tatisan mo nga aramidan ka ba daw? Alam nga Rod, ikan na kami pa iti may sa battle. Ato iti 1,000, Mare. Maudin day to'y atagri ka pa kaon. Wenen! Danag mo na, aya! Aday ta. Pare! Lokata mo ti arak. Sige. Lokata ni. Mati. Ala, ulwamon pare. Taginom ta. Sige. Inikot konti tersena, kabadong, kapitan. Alas 10 iti rabiin. Mabait lang, Mare. Mga lamon pa iti may sa battle. Ay, nabartag kayo nga rudan. Kita man ni kapitan na kaslasaanan ang makatakdar. Kaya ko pa. Ay, mulai kata ipakita. 1, 2, 3. Ay na, una yan. Makitam day ta, kapitan. Tumbakan. Agawid kayo kiden. Ura yan, nagita sawa yaw. Lagi din Mare. May sa battle only, di mo pa'y maitad mat. Tayo tuloy mi man kita ginom ni balay me kini kumpare. Ay na, nagadunti ni numyo. Kurang yu pa'y laang. Ha? Ay, Mare, di nagpagpungpung tutan Ang mga nuan niya taramidakan ka. Sige, mabitla nga raw na mga laki ti may sapay abutan. Kastate kayat ko, Mare. Oy, pare. Tumagdar kan, tata, ituloy tate aginom ni Jebaray. Pare! Kwarog, nakitam ka din ni uncle mo? Dada mo ti Rasina ni kagawad ko na ang anday. Anyat aramiden da ijay. Agininom daman ni ti arak Ay, nagtangken at talaga ti ulo ni Inteng. Ay, uray kasanot panagungat ka. Kaslawan mangmangag na. Saan man na nag-duty di barangay haul? Kasanaw, manon nga aldaw nga arak ti sangsangwen na. Bayam, bagbaga aktumanen inton makaawid ni Uncle Mau. Wan man anday. Naimbaglat ta tauray mabartak ni Anggail. Saan na kayo akabilain?
Wen, dumngag matkit day. Ang masapul nga ulit-ulitan nga ibagakan kwa na. Tuyat! Agawam tagluto dita, Naimbag Eh. pa'y pare. Apa ka di, pare? Una ta maibaon mo ni Marituya. Siyak, maibaon ni Banang. Siyak pa iti ko ng pare. Katno siyak ti are, dito'y balay me. Nagasat ka, no kasta. Wan mo ta, pare. Di. May ibusmot gaya man ti ara ka ginatang ta. Siya, kundi mo pa gumatang ititirsina ni Kagawa. Banang. Katno nang rikapan, pare. Tuktuka ka. Ha? Eh, Kahit ada pa'y pagbayad mo dita? dapat 200 pesos. Ala, ingka nga rodan, pare. Kagawat ko anak. Yuhu! Gumatang pa'y man itimay sa buti nga arak. Agawid kan, kapitan. Naibusan tilakok nga arak. Kapitan dito. May sa buti unli. Amo kasi ka ni kapitan. Ngam naibus nga ron tilakok kon nga arak. Awan maitad ko kan ka. Ikanak wano saan. Naibusan. Agawid ka kiden. Tamang ano kamatan na katiasaw. Awan ti basol ko kapitan. Si Dukti Aso ni Kagawa. Bayan! Pinayadak ti magnatap no saan na kakatay. Inayad. Ito maraya ko na. Nagturugam idirabi enteng. Ida pare ba daw? Talaga ka di anatangken ti ulom? Imbes abagbagaam ni Badong, angam saan may? Dahil lutom amakan. Ay, ingkakit di dyan lamisaan. Ingkakitaan, wada na batay. Nasaya at no kasta. Ay, mabit man lang enteng. Ano day tapantalon mo? Napisang mat. Kinamat na nga ro ti aso ni Kagawad ko nang. Naimbag nakatarayak. Naimbag nga ron taday talaang pantalon mo tinakagat inteng. Kasanungay nuuray day tapatong mo kat nairaman. Adda nga ron kwarta pagpaagas mo. Bagbagak to man ni Kagawad ko nang. Ipagod naman di aso na. Delikado. Amangan mo't nga minubasol mo inteng. Ha? Day tatimal alam, gapo iti kaiinom mo, iti ara. Marikwanang, adda ka dilakom alana. Ay namaray. Nanano tarupam? Sinipat ni ka ba daw? Ay, wan nga ron maray. Ay, una yan day jay aka ba daw? Kaslasan ngagpampanunot. Ay, agreklamo ka ni kapitan. Kasanungay no saan mat lang aksyonan ni Kapitan. Nang runakit kumpare na ni Badong. Kasanulaang no siyak ti mapadaksan maray. Ay, kapadasam lata Wano saan? Agdiritso ka lang ni police station. Ay sige. Padasak to maray. Nalaki din aramido mon. Sana nasayati kas di araramidan ni kabadungkan ka. Kabkabilan nakakiden. Wan, mapanak taw maray. Nasayat mag. At tila na. Uray saan mo nabayadan? Inteng, pudno ka de tinadamag ka. Nga niya? Nagreklamo ka numat ni Marituyang ije police station. Asino tinreklamo na? Ni Pari Badong takinabil na gayam idirabi ni Marituyang. Ha? Apay, saan mo nakita? Kat no nagpatpat anagin inom kayo ije ayanda. Iso aya? Ay, jak amukan ka, inteng. Na? Imposible mat, adi mo nakita, wano nadlaw. Nabartekak nga rod. May bayan ta kasaritak ida.
Nasayat no kasta. Ay, no siyak tikas ti asawa na. Mga no indarom kon, di uray pa'y kapitan. Naa. Eh, Pasagidan nak. apay, napasagidan ka, inteng. Ay, apay ko mapasagidan nak. Ket pulos, asaan ka din ang dagran? Ura na barte ka. Imanawan ni parinteng. Isiram tiri daw tuyang. Na, taapay. Agsarita ta. Kartingam. Mala. Umasidig ka kanyak. Asinaw, tinangibaga amapan ka edi police station, ha? Sobramot nga mina interaramidam kanyak badang. Kayat mo ka di tanayonak pa dayta. Ay na, maasik ako makanyak ka badang. Aglablabos kan tuyang. Imbabain naglaunay kinipari inteng. Ayan na ito. Maasik ka kanyak badang. Saan ka akalasyan, tuyang? Naawanan pa nagayat mo kanyak. Mabalin nakmat nga isinalatan. Ay, saan? Dito ikalaing balay. Kumusta ngay, inteng? Anya tinagsaritaan nyo? Anya ngay, naurnos mo't lang damari tuyang kan pari badong. Ay, uwin. Nasayat din. Ay, nasayahat nga rod no kasta. Isumat lagayam asaan ko ang matsamtsamban ni Marituyang. Kanayon kaming ngagkulkulong iti balay dakay. Saanin ita, tabi nagbaga ako ni Pare Badong. Anya nga iti imbagam kan kwa na. Di imbagak, adi na ulitan ti naramid na. Inikam iti pagnakman na. Sana? Inikak pa iti may sa agundaway. Apay ngay, inikam kumay iti pagnakman na. Kasanungay nuulitan namanan. Saan mat siguro? Ay, di tay laam mo, inteng. Saan mo mat nga ron ang mabambantayan dagiti garaw ni kumparim abadong? Ay, unay kan aya. Ada panunot ko, iso adinak ununaan. Ay nainting aya. Saan mo nga urayan nga adda-adakas ti mapasama ken ni Marituyang sakbay nga aksyonam ti parikot da. Marikwanang. Si kamagayam ka ba daong? Kumusta ni Marituyang ngay? Diyak mo't makitkitan. Ha? Adala nga di balay may mare. Ibagam man tao may pumasyar. Kailiw ko ka istorya. Sige. Ibagak token kwa na, mare. Thank you, kabadong. Ay, anya nga minon tayo gagatangam? Akwa, may sama na buti nga arak dito. Unay mo ni kabadongan. Saan amaw mo uma iti arak? Mare! Mare! Ay, kwa, pasensyakan nga naibusan tilakok nga arak, kabadong. Kasta ka di, Mare. Sige nga raw ta. Inak man gumatang ijay sa bali at tersina. Sige laan, kabadong. Mapangkan. Ni pari badong kadiday jay, mare. Wen, Mare. Anya nga iti ginatang na. Arak manan? Wen ang imbaga ka na ibusan tilakok nga arak, hindi may ditoy. Ay, napanmat gimatang iti sabal at tersena. Masyanak unay kan ni Marituyang, takasta ti asawa na. Anya nga ta, nubisitaan ta ni Marituyang. Aywan anya. Imbag man ta na panunot mo dayta. Ay, ti ko na nga biniinteng, kinasarita na da Marituyang kan pari badong. Ang di namat gayam inikan iti pagnakman day di abadong. Ay, ang mga nuulitin naman hindi naramid na kan ni Marituyang. Ni, kunak man nun na pan nagreklamo ni Marituyang ije police station. Ay, imbabawi na kano, Mare. Tanapan nga ron ni Inteng, ija ayanda itay. Ay, nasaysaya at lat na kumaan, no intuloy ni Marituyang ti daraw.
Wen nga rod Sana bali, sarungkaran tanto ni Marituyang. Marituyang, apay akas tamot tilangam. Ay, kinabkabil nakmanin itay ni Badong Maray. Ha? Agasam tinaramid na. Tinalyan nakmanipon sa kaging gatungad ka. Ha? Kahit Sanak ibarsak at nagtayo-tayo ka. Sanak inidaws. Sanak tumanin barsak at nagtayo-tayo ka manan ko kumaray. Ay. Kasla kampusaw. Wan maray. Gusto nga kakapsuta ka. na, pinagbalin na ka na kampusaw, imbag no sana nakarag. Nagalasan. Kasi ka mag-amare. Ay, ang mga no saan kapay anangan, Marituyang. Saan pa'y nga raod maray? Ay, adda awit mi amakan. Adoy. Ay, sana kung ngayayatan ni Badong ka kukumaray. Tadang-dang ranak matan. Kasta tinaramid ni pare Badong ka ni Marituyang. Wen, kapitan. Ay. Kinabkabil na mutan. Kat di na pa ikan ititaraon na. Ay, ingkabagbagaan ni Pari Badong. Uray matan ni pare Badong. Saan pa'y laan nagnakam? Inikak nga rodan iti may sapay agundaway. Awaga kon dakwarog kan jipot, inteng. Ipanyon ni Pari Badong ije police station. Wen, kapitan. Nasken nga agsungbat ni Kabadong iti inaramid na kan ni Marituyang. No iso tirumbang amarami, di iso. Nasayatan nagawid kan paray. Nyati kita sa wanda ito paray. Isa din nung itayan ni Tuyang ka. Ada ije balay. Sobra mo ti inaramid mo kan kuana. Kwarag, jipaut. Uludan niya, tayo panyo ije presento na ito ata. Unang dahil. Kapitan. Ay, sa din nung iti pagipanan nyo kanyak. Sumurot ka anasaya at tatabadaw. No di mo kaya tapusasan ka. Nakasaganan ti pusas, Chip. Ay, diyak kaya ti mabalawd. Paray, tulungan na ka di Ay, nalabas ka. Nakakaasi tinamayab ka ni Marituyang. Iso amay mayat no mabalod ka. Ay, batandak ko anong Sana mabalin tata. Ang mga no tumaray ka. Ala, ipabalod yung dito. Saan paray? Saan? Ay, di nag-ipa na niya presentaho. Diyak kung ulitin ng dayay. Promise, cross my heart. Ay na, tatabadong, todas mon. Laglagi pam at asawa, katrumbang nga ayatan, saan amaltratwan. Ala, sige! Ditong tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basi. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.